Mami, mangutana sad ko mami kung unsa na ang grape plants sa Italian. O, ari guys, nanapod tayo isa ka viewer nangutana guys kung unsa daw ng grape plants sa Italian no. Before ta na-translate og Italian guys, magpaibog sa ako diri sa akong grape plants nga way bunga guys, mga tuig na ni kapin. Og nga nung walay bunga guys, tungod kay wala kayo ni naatiman guys no, nabiyaan ko ni ko sa katoy guys, unya wala jud nila naatiman, wala nakatingan guys ba, yun na bitaw. Tubo ra siya nga tubo guys, o. Unya wala na siya gisakaan pod, walay ka sakaan kay mukatay man gyud ni ang grape plants, di ba? Gipalit jud ko ni sa online guys no, kay gusto jud ko guys nga naa koy grapes sa ako ang tugkaran, unya nitubo gid siya guys. Daghan kay ni ato mga 16 ka buok, pero ang naka-survive mga 4 or 5 ra ba to. Din mao na ni siya ang resulta guys. Anugon lang lagi kaayo guys, kay wala jud na atiman o, luoy kaayo. Katay lang nga katay nya, wala ni kating ba. Nya di na pud ko kabalo guys kung saon ni siya guys, no? Hantod nga mamunga unta ba, pero di jud ko kabalo kung saon na ni siya guys. Mayon datong una pa ba kay makatingan nako ingon ana. Karon kay grabe na wala ko kabalog unsa na ni asa na ni dapit nga kuan, mga sanga-sanga pataka na taan ni og kanang putol-putol. Unsa may suggest ninyo ani guys para mamunga ni akong grapes diri guys, kay 1 year ka pinagid ni siya, mao na gid ni ang resulta tanawa ko. So kay siya man nalinsing, pero luoy lang kay guys, wala lagi katingan kay wala gid natin manug tarong. O tanaw nara sa kilid sa amuang kuan. Pader. Pero niingon sila guys nga dugay jud daw ni mamunga ang grapes, mga 1 to 2 years man gyud ni mamunga. Pero ano sa man guys, mga 1 year kapi naman ni guys, basi kulang lang gyud ni sa cutting or atiman ron sa babaw o kabalo guys. Unya guys, nanguha din mi ugwan guys o, no nag-cutting mi guys ni tubo biya guys, ni antulo namatay ang usa rin na buhi tanawa guys nan. So ako na pud ipaitan og lugar asa ko ni ibutang. So pwede dita mga ating guys no, din atong itanong guys no, kay mo ko ana gyud manalinsing ra siya og matubo ra siya. Kay ingon ana pud guys ang akong gipalit sa online, ingon ana pud siya og style nya akong kuan gitanom na nalinsing siya hantod na buhi, pero ang uban nga matay. Dili gid siya tanan guys nga mabuhi kung mopalit ka sa online, di tanan mabuhi. Pero at least na ay nabuhi mga 4 or 5 yung nana. Pero daghan kay to guys, mga 16 ka buok, 15 ba to. Ganahan lagi ta mananom og grapes, pero di ta kabalo mo at timan. Nabiyaan magud ko ni guys nga ato mig Cebu guys ba nya 1 year jud kay mi sa Cebu guys, then mao pay pagbalik na mo mao na ning resulta sa akong grapes, unya wala ni lagi atiman. Karon wala na jud ko kabalo guys kung saon ko ni siya para mamunga lang jud. Nagkinahanglan ko sa inyong mga suggestion dira guys kung saon ko ni guys aron mamunga ni siya. Unsay katingon, unsaon ako pag-idea kay luoy na gid kay akong grapes. Una-una excited pa kay ko guys pag abot ani ning order ko sa online no. Excited kay ko mananom, ay salamat na jud koy grapes yung nana. Oh, pag ditubo na o gibiyaan na mao na ni resulta hinoon og luoy na kay akong grapes nang wantod siya, kusog kay iyang panalinsing tubo yung nana, pero lalagi bunga guys no. Hapit na ni 2 years yung nana, hapit na ni siya 2 years guys. Kinahan gyud lagi ko guys kana ako grapes unya kung mamunga siya magbitay-bitay na ni nang proud kay ka guys ba na kay grapes imong tugkaran. Bitaw guys, oy dili na tani dugayon pa guys, ato ana ni i-translate ang ipangutana ni madam nga grape plants, unsa daw na ang grape plants sa Italian. Okay madam, paminaw dira madam kay ato nang i-translate kung unsa ni ang grape plants sa Italian. Ang grape plants sa Italian kay piante di uva. Piante di uva. O mao to siya madam ha, basi mangutana na pud kag usa. Og dili na lang ko to mga video guys. Thank you for watching. Bye. Ciao.